Pipila ka mga opisina sa Misamis Oriental Provincial Government na alarma tungod na kuhaan matod ang ilang tinuig nga budget. Committee on Finance sa Sangguniang Panlalawagan anda matod pa makigpulong kang Governor Juliet Uy. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Nagpadayag karon sa ilang kabalaka ang pipila ka mga department head sa provincial government sa Misamis Oriental human matod pa nga nakulangan ang ilang operational budget karong tuig 2026 sa kapin 5 billion pesos nga proposed budget sa opisina ni Misamis Oriental Governor Juliet Uy, kapin 3 billion pesos lang ang giaprubahan sa Sangguniang Panlalawagan. Buot pasabot, kapin 2 billion pesos ang nawala sa proposed budget, diin apektado kuno ang pipila ka mga departamento sa probinsya. Unang apektado karon ang budget sa Provincial Health Office. Din aduna na lang sila 2.6 million pesos nga approved budget gikan sa kapin 160 million sa tuig 2025. Lakip matod pa ang aid to hospital operations budget nga para unta sa mga job order doctors ug nurses nga naka-augment sa hospital operations ang nakulangan. Busa naa kitay aid to hospital operations to augment sa atong mga doctors o mga nurses nga kakulangon para makahatag kita og quality services sa atong 8 kabalay-kabalayan. Usa sa apektado sa budget cut ang Provincial Agriculture Office, diin aduna na lang sila 12 billion pesos nga approved annual budget gikan sa ilang 85 million pesos nga proposed budget para sa 2026. Problema karon sa buhatan ang pagpatuman sa proyekto sa agrikultura sa probinsya, ilabi na karon nga gianunsyo na sa Pag-asa ang pagsugod sa El Nino o ting-init. Ang kaning 12 million para ra gyud ni siya sa incoming nato nga El Nino assistance. And the rest ana la na gyud. Gawas ni ana nakuhaan sab matod pa ang budget sa Plenro, PDRRMO, Provincial Vet Office, PSWDO ug Misamis Oriental Cares. Sumala ni SP Board Member Romel Maslog, ang Committee Chair sa Finance, nga tinuod nag-recalibrate matod pa sila sa budget sa tanang buhatan sa probinsya ug gibase lang sab nila kini sa aktual nga kinitaan sa probinsya. Wala hilabti ang budget sa hospital, na ikaw galingon nga pasweldo para sa hospital, na kung gusto pagid mo og dugang nga para butang diha sa hospital, anong dili man mo meeting sa amo ang executive. Hinuon abli ang Finance Committee sa Sangguniang Panlalawagan nga makipagpulong kang Governor Juliet Uy ug andam sa kuno silang magpasa og supplemental budget kung gikinahanglan. Ginapaningkamutan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao ug kuha ang kabahin ni Misamis Oriental Governor Juliet Uy sa maong hisgutanan. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.